Inder tayo patukod amo balay. Francis, ali caterpillar. Ikaw ba, Francis? Matunok mo ni ka diha. Ay, wala ka magsiniras. Sinilas. Matunok lagi ka. May mga tuod diha ang kuan. Sana kita magpaguran din ni. Ayun, No. budlongon. Bumbahan ka na siya. Kita ko yung balay, Francis. Isa. Tura. Goy! Nalagay sila dara. Pwede. Nasa edge. Square na na version. Dede. Hmm.
Dad, sorry to dad. Asa? Sorry. Pila ka minutes sa kanos? Taas kayo. Casino Peak. Dad. Sorry ta.